Laya ni ay. Paita ning wa tayo uyab oy. Ihaya sa uban ay makadawat og flowers, buwak. Flowers buwak ba naman parehas ra man to. Flowers, chocolate. Ayahay kay sila. Ako tara ni wa jud nadawat. Okay ra tatong kanang cream silk lang. Kay buhaghag kay kog buhok oh. Kundi keratin. Ay. Grabe. Swertihan na yung uyab ron ay. Swerte kay ba? Samot na kita ko sa Facebook pati nang daghan na nakadawat og mga chocolate flowers. Nya kita ning way uyab. Nga nga. Ay. Unsa kong buhaton ay para lang malingaw ko ba. Mahappy lang ko. Grabe gulan ako ron ay. Basta makakita ko na uyab ba maglagot ko. Maguol ko nga wa kasabot. Lamay kay pambugnoon unsa na or katong laki karatihon. Sus. Ay. Nga di ko'y dapat buhaton. Uy, sa naol. Gihatagag tublero no, hasta flower. Naol. Ay, ay, anak di ay. Moduol ko nila didto. Paas-if ko ng uyab ko ng laki ha. Dapat magbuwag na sila. Uy, kay gusto kong samok. Gusto kong gubot ba? Dapat walay mag-happy-happy ron kay ako kay nag-goal man ko. Dapat goal pud na sila. Gago. Happy ra ka anak, kay pasensya na kay kalabwa kay mao gyud na ako ang makaya ba nga kanang mahatag nimo ba kay kaita na Kabalo ka love, bisag wa pa kay ihatag, okay ra kaayo oy. Nung as love ko nimo. Basta na na meaning ang flowers ha, tulo. I love you. Padong naman ni laos love oy. Ay, siyempre kay ganiha ra man ako gikawat to silingan. Padong na laos, murag ani guro imong gugma madugayan love. Dili Padong oy. laos. Dili mahitabo malaos, malaos man ang buwak pero ang akong gugma nimo pero may gapong presko. Sana all. Ay, hi miss. Kaniya mo ba si pangita ni mo love? Naana day ka diri love. Uh-oh. Nag-date ka sa laing babay? Grabe love. Ngani ra kadali love. Unsa? Kinsa ka oy? Niyabag. Asawa ko niya. Asawa? Oh, anak na to love. Sige naghilak dito love. Kasi anak pasugot kay palit og diaper. Ano wala magkakabalik anong dugay magkakabalik. Mao day kay gadit-date ka niya. Uy, uy, love. Hoy, wait sa. Sure ka? Sure ka nga naamoy anak? Oh, tulo ka buo. Tulo pa gyud. Oh, tulo. Unsa man ni love? Love ay ay tuo anak. Love po yung tawagan? Mao day love kay love mo di mo ang tawag niya para di ka masaktan. Magaling kang kupal ka. Hindi masakpan. Wa jog love, tinud-an na love. Wa jog ko kaila nang nawa karon pa ko kakita na bisig nakabuhi na gikan mental. Gitagaan pa jud nimo siya tubleron may na lang. Kaya ako gitagaan ko nimo nga katong mahalon nga chocolate hasta katong flower nga tag 1.5. Mo di ay. Lisod man gani ko nya tag 15 ang Mo di ay. Mo di ay Flowers. nga padong na ni laos. Basin siguro imo na inibot. Inibot ni mo sa kilid-kilid guro. Dili oy. Samuha nang tugkaron. Tarong love, pag tarong nga jud ko love. Love. Tarong Sila nga pa jud isig ko. love na ko, wa ka kaila ra ba, wa ko kaila nimo, wa ka kaila nako. Kinsa ori ka, gas sexy ka tinuod pero. Love, ingana na na day ka love abig na kay kuy lain love. Wala ka kailan ako. Hoy, FYI ang type na ko nga lawas nga mga babae ing ani, ha? Nga naay bill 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 program ni Love, President ingon Duterte. ka love ha, nga sexy kay ko love. Ingon ka na ako gwapa kay ko love. Hindi ka gana na ng mga bilbilon love. Nya man. Sulti ka na. Wala oy, wa ko kaila lagi ana lang patakpa Love, man ka. kabit love. Sagita sa imong gibuhat love. Uy. Gisakitan ka? Kasal man mi niya. Hoy, sabak Kasal ko. mo? Oo, kasal me. Kung gisakitan ka, basta kung gisakitan. Sure ka nga kasal mo? Oo, kasal me. Uy, unsa naman Ate. ikaw? Kani Unsa gani kan tulo ka ka? ihani, ihani gikan. Ihani gikan. Kani tulo. Wa man gani ko napalit ako ang sing niya mo palit lang ko nimo. Ako bisa usa ka singsing wa jud ko nimo tagay love, pero iha tulo. Ah, grabihan naman pud ani love. Love. Sila love ya. Pilian, love. Atong mga anak, love. Duhay kayo, love. Unsa na lang ang buhay nila, love. Mga anak, Ilang amahan oy, di man ako amahan ay mong anak, nayabag man kayo kinsa man ka. Love, ingana lang ka, love. alam ha? Wa- Daghan mo anak ni mga? Ha? Daghan mo anak? Tulo gani anak na mo. Grabihan mo, love. Wala pa gani ko kahimog anak usa na Nagsige ra man ko. Nagsige ra kog ulo niya makahimo na no ko. Bantog ra di ay. Bantog ra di nga wa ni siya ginikanan gipalailan nako. Kay minyo din ni siya di ay. Ingon siya patay na iyang ginikanan. Dili boy. Ang iyang mama magpapanasa mo ah. May rasan ako tong paduawon ilang kalag unya. Eh, ipakalag gid ka sa mga magpapa. Matay na dugay ra nang na mahuway dito sa kanang kana bang village nga kanang tahimik village. Grabe naman yung butbutan nimo, love. Grabe yung butbutan nimo. But uy, alab tuon. Te nga na may anak te. Lab tuon ako. Ay kukun ko ana, ay kukun ko ana. Agoy. Unsa mo Nga ka? amoy anak, nga amoy anak saryo. Wala. Wa ko kailangan ano unsa man ang taon ni ay. Nga na ka wala na kakailabig na Tuon anak ako ba? Ang sa lain, lain, lain. Wala, wa ko kailangan alam. Uy, kinsa rin yun. Saryo mo dinay pa jud ka. Ikaw mo is bubay, nagilak-gilak man gay ng bubay. Na pa jud mo anak, ha pagaba lang kag main tawhana ka ha. Unsa na pagkabay? Na amoy anak. Wala ko kaila lagi anak. Nga ano inyo mong gumpa anak ko Sorry jud kayo, wala nagkalit. ko kabaw nga kasado ba day mo. Pila mo katuig kasal? 2 years na. Sa 2 years. Puro gaba. Simbak ko palayo. Pito ka lang, pito ka bunto dito Pag-ipon na na mo, kutob. minyo na day mo. Minyo naman me. Pila ba mo katuig? 1 year kapin. Ah, kami. 5 years na me. Grabing bakak nimo na bantod karon jud ay. Di ko kada di Kinsa man yung taong kaday. Uy, kinsa man taong kang kaliwat. Uy, Miss, sorry jud kayo, miss. Sorry jud kayo, miss. Wa jud ko kabaw nga kasado. nindot unta kag pilok day. Pero nan nangarera kang nagsamok-samok. Hilom na saryo, hilom na. Tangan jog PBC Hilom na. na imong. Love. Wala na may gatas sa mga bata, love. Ikaw, gadit-dit lang ka diri, love. Ay, gatas. Uy, Miss, miss. Wa ko'y labot anay mong anak in taon. Ay, ma'am taong ko'y amot. Nagba na mo anak. Love, Saman. give up na ko. Si, give up uy, nga wa man ko kailanan. Lab, Ayo. tuon ako ba? Wala ko kailanan. Na unsa Love man ko ka? ng baba nimo. Ayo na, ayo na. Ayaw lagi tuo ana. Giinanti ka nga dili na ko. Unsa dili Na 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 ko? mo'y anak. Kasado mong duha. Wala lagi ko kailanan niya la maluoy. Karon man nakakaila kay naabot man siya. Wala pa ni siya naabot. Ha? Tuo in taon ako. Uy, Oo, unsaon lagi na ko pagtuon nimo. Di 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 ka mo isa babae. Ano ba na to? Di jud ko maluoy ana kay wa mo ko kailana. Isa na sayo pero Ay, siya. sinablayabag ni nabuang ni bayhana. Basin. Basin. Inani ka gwapa? Mayon kag basin? Inani ka sexy ha? Mayon kag basin? Dili bisag kaliwat ang hagbuang oroy nya kinahanglan bahinlan ba batig naong para mabuang. Unsa Di man- na ako na bahala kaya. Hoy! Nako! Hala. Ano yan to? May taong ka. Ay, bisag kaliwat tigbuang. Ano may taong nagigbuwag? May taong ka. Ay, Valentine's ron. Oh, Valentine's. Kano sa pang balin subtraction. Ah, ano man? Ah, gibuwagan ko. Sa time pa yun sa Valentine's. Ano miss? NANI? Ano ko kinsa? Kinsa ba yun? Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Sakit bala ka.